maayong gabi. Adlaw karong Webes, Enero 17, tuig 2019, dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Ako si Nico Tubo, ug ani ang mga nag-unang balita sa NewsBits. Giyawhag sa pag-asa maktan ang mga musalmot sa mga kalihukan karong sinulog nga magdala og panangga sa uwan tungod kay gipanglantawan sa maong ahensya nga uwanon ang kasaulugan sa sinulog karong Enero 20. Aniya si Justin Bistil sa report. Gibutyag sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration kung pag-asa maktan nga uwanon ang pagsaulog sa kapistahan ni Señor Santo Niño karong Domingo, Enero 20. Gipay mangnuan sa pag-asa ang mga deboto, mananayaw ug mananaway sa Sinulog Grand Parade nga mangandam na daan sa masinati nga pag-uwan sa halos tibuok adlaw karong Domingo. Gipanglantawan sa mga madag-umo ng panahon, sugod Sabado sa hapon o gabi, Enero 19, hangtod na sa Lunes sa buntag, Enero 21. Matod sa weather specialist sa pag-asa maktan nga si Romeo Aguirre, nga tungod kini sa low pressure area con LPA nga musulod sa nasod karong Biyernes sa gabi, Enero 18 o Sabado sa kadlawon, Enero 19. Dugang ni Aguirre nga dako ang kahigayunan nga mahimo kini nga usa ka tropical depression ug tawgon kining bagyong amang. Ang LPA kasamtang anaa sa kapin 2,000 kilometro ang gilayon gikan sa hinatuan Surigao del Sur. Diinog aduna lang kinigikusgon nga hangin nga 1530 kilometros matag oras. Hinoon, gitataw sa pag-asa nga maayo pa nga panahon ang masinati karong Biyernes ato sa Walk with Mary og Translasyon apang gipayamangnuan gihapon ang publiko nga mas maayo nga magdala na daan og panangga sa uwan. Arang-arang nga panahon ra usab ang masinati karong Sabado sa buntag, hinungdan nga way angay nga kabalak-an alang sa pagpahigayon sa fluvial procession. Justin Vistil, NewsBits. Ani ay pahibalo alang sa mga motorista. Sirad-an ang pipila ka mga dalan dinhi sa dakbayan sa Sugbo alang sa solemn procession karong Sabado. Ani ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Alang sa buot musalmot sa solemn procession karong Sabado, may pahimangno ang Cebu City Transportation Office kun CCTO. Pipila ka mga dan sa dakbayan sa Sugbo ang sirhan alang sa prosesyon. Sugod alas 10 sa buntag hangtod mahuman ang prosesyon, dili na maagian ang bahin sa Osmeña Boulevard, Dan Burgos, Dan Ordanita, MJ Cuenco Avenue, Dan New Imos, General Maximum Avenue o Fuente Osmeña Circle. Samtang ang mga pasahero ang jeep nga muagi sa ruta sa presisyon, i-reroute. Gibutyag sa CCTO nga magpahigayon na sila og clearing og towing sa mga sakyanan nga anaan nagpark sa ruta sa presisyon sugod alasay sa buntag. Sugdan ang solemn foot procession alauna sa hapon nga manukad sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Ani ang ruta sa rerouting sa mga POJ nga ipatuman sa adlaw Sabado. Chari Coronel, NewsBits. Libuan ka mga balikbayan nga musalmot sa kasaulugan sa sinulog ang gisugat dito sa Mactan Cebu International Airport Terminal 2 kaganihang buntag. Aniya si Kenneth Torres sa report. Sulod sa 17 katuig, ang Balik Cebu program nagpadayon sa paghatag sa mga balikbayan og kinasing-kasing nga pag-abi-abi atul sa ilang pag-abot dito sa Mactan Cebu International Airport Terminal 2 kaganihang buntag. Sa ilang pag-abot sa arrival area, gisugat sila og traditional sinulog chant sa Carding's Rondalia. Dungan sa pag-chant, ang paghatag sa mga Cebuano delicacies sama sa cacao chocolates ug ang pagsulob sa kwintas sa mga bisita. Matod sa manager sa Public Affairs Division sa Mactan Cebu International Airport Authority nga si Mary Andy Mabayaw nga angayang hatagan gayud kanunay ug importansya ang mga balikbayan. Ang kaning ato ang balikbayan welcome reception diri sa airport. Ato gyud siya gipahigayon para ma-feel bitaw sa ato mga balikbayan, especially sa atong sinulog season, ang warmth of Cebu. So ato ang maginang ginalantaw ba nga
Gitataw ni Lorna Cabrera kinsa gikan sa Chicago nga nasurpresa sila sa iyang bana sa giandam nga pagsugat sa Balik Cebu program alang kanila. Dugang ni Montesilio nga ang iyang pangaliya ngadto sa balaang bata mao ang gasa sa pagsabak sa iyang umagad. Si Glinda Spencer kinsa gikan sa Estados Unidos mibutyag nga kanunay siyang musalmot sa sinulog matag tuig kuyog iyang pamilya ug mga higala. Coming home. Yes. The big part is seeing my family and also to celebrate the Sinulog Festival. So, I'm kind of excited about it. Giimbitahan sab ang mga balikbayan og complimentary dinner ngadto sa Ayala Center Cebu. Ang tinuig nga Balik Cebu Balikbayan Welcome Reception ipahigayon matag Webes, tulo ka adlaw sa di pa ang kasaulugan sa sinulog. Kenneth Torres, NewsBits. Alang sa latest sa balitang sports, aniya si Justin Vistil. Gidala ni NBA superstar Stephen Curry ang Golden State Warriors sa kadaugan batok New Orleans Pelicans sa ilang duwa kaganiha dito sa Oracle Arena. Mitapos si Curry sa duwa nga adunay 41 puntos, 5 ka rebounds ug 3 ka assists. Midugal sab si Kevin Durant og 30 ka puntos, 15 ka rebounds ug 4 ka assists. Samtang mitali si Klay Thompson og 19 puntos, 7 ka rebounds ug 3 ka assists. Human sa maong duwa, giila si Curry nga mao'y unang NBA player nga mibuhat og history sa pagpakatap og sobra sa 8 ka 3-pointer sa iyang 3 ka sagunson nga duwa. Samtang ang New Orleans Pelicans gipanguluhan ni Anthony Davis nga adunay 30 puntos, 18 ka rebounds og 7 ka assists. Miambal sab sa iyang katako si Nikola Mirotic og 29 puntos, 5 ka rebound og 3 ka assists. Midugang si Drew Holiday og 25 puntos, 6 ka rebounds og 7 ka assists. Samtang si Julius Randle mipakatap og 23 puntos, 7 ka rebounds og 3 ka assists. Sunod nga makontra sa Warriors ang Los Angeles Clippers, samtang makaatbang sa Pelicans ang Portland Trail Blazers. Justin Vistil, NewsBits. Ug alang sa mga latest showbiz chika, aniya si Rebecca Roberts. Human ni butyag ang kapamilya actress nga si Angelica Panganiban kabahin sa pag-unfollow ni ini sa ex-boyfriend ug on-screen partner nga si Carlo Aquino, ni tumalsab sa social media ang mga hulagway diin makita ang actor ug usa ka non-showbiz girl. Giingong kuha kini dihang nagbakasyon si Carlo sa La Union ning buwana lang. Makita sa hulagway nga sakay ang actor ug ang babayi sa jet ski. Gila ang maong babayi based sa Instagram account ni ini nga Trina Candaza. Dili lang kini ang labing unang nakit ang nagkuyog ang duha. Nakitaan sab ang duha sa usa ka restaurant sa mall sa Makati City ug ingong nagsigi na og kita ang duha ni adto pang 2018. Samtang, ni adtong Martes sa gabi, sunod-sunod ang tweet ni Angelica kabahin sa heartbreak nga nasinati ni ini. Wala man hinuon gibutyag sa actress kung kinsa ang iyang gipandunggan apan nagduda na ang mga netizens nga doon na kini connection kang Carlo. Sa pagkakaroon, busy si Angelica sa teleserye ni ini sa kapamilya network nga Playhouse, kauban si Zanjo Marudo. Gibutyag sab sa actress nga anaa siya sa Sugbo karong Sabado alang sa kasaluugan sa sinulog. Rebecca Roberts, NewsBits. Ug mao kato ang naglangkob sa mga nagunang balita. For more updates, visit the website at www.sunstar.com.ph. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts on Twitter and Facebook. Ako si Nico Tubo, ug kini ang NewsBits.